As of today, unsa ron October 9, Yes, Day. layo pa gid kayo ang eleksyon dong Irin. May pa next year, dako pa kayo og pwedeng mahitabo. So Okay. atang-atang gid ta mga kasama kay murag first time nako ana gadi ko kaghapon nga sukad ko naabot sa broadcasting no dinhi kay mao gid ako ang first job. Murag dinhi sa Davao sa mga election nga akong gi-cover, murag mao na ni pinaka-bibo Pinakabibo sa Davao. o pinakakulbahinam. Oh, kulbahinam. Nga akong naabtan, ha? In Kay- my 13 years. Yes, siyempre, asa 13 ka tuig nimo, mitatak na gyud sa imong hunahuna basta election Duterte, di ba? Duterte, Jod. Nya, bakit na ilami kay mingaw, ana. Nya, expected na ganing ba nga, mao na. Ang nakanindot karon day, kay naa paghapon ang amahan plus Anak? na ang mga anak karon. Ani ang pinaka-exciting dinhi day. Kay ang Baga Nograles nibalik karon sa politika. Wa naman tong amahan si Boy Nograles. Ang mga anak karon Mga magsuon. ni barog ang mga magsuon day. Ni barog karon sa apelidong Nograles para sa local politics ding atong dakbayan. The history repeats itself. Di basta-basta kay mag kuan gihapon, no? Nang katong history sa mga Nograles versus Yes, Duterte. So exciting kayo. Ako excited jud ko ani dong Irin. Bitaw day. Mao bitaw nga hala. Charot. Murag lagi thrill, no? Magkaanak ka. Hala, kanindot yun aning... Why siguro si Kubos way makadaogan. Hala, kanindot yun aning panggobernong demokrasya. Kaya naantay kagawasan mo pili kung ang sikisa kay ato ang... Correct, Kana bang correct. nasa itong nauna nga makaayo sa pagdas, rindas, pagagamanan, mingang tudak bayan day may For sure dong Irin. Ana po'y mag-away ani magsilingan. Alam mo yun na, basta ka nabit ang local politics day. Kapag mo raman dias barangay mo ay magsinuportahan ay. Mao gyud. Di ba? Nya magtutungan nga ng luod kay kadawat. Parinti. Ana, magbatay. Magtiayon yun. Say gani, magtiayon pa gani. Ang pagbungol pa day tungod kay ang bana. Lain ang gisuportahan. Ang asawa pod lahi pod nga kandidato gisuportahan. Mao na mahibaw-an na gid ato ni, pero sige lang kay kuan pa lang. Nagsisimula pa lang ang kuan, no? Kuan pa day nag-snowball pa, nag-snowball ha, nag-snowball pa. Nagsugod pa lang ta. Wala pa. Nag-anam day og kadako day, nag-anam og kainit. Sumal pa nimo, nagka-excite. Lagi ako excited jud kay ko ba. Lagi. Murag na gid siya. Nagutan na balhin na lang ko diri. Kabaos po ang taga Davao ron sa mga provinces day kay kanadto pila ka eleksyon day nga way kontra ang mga Duterte. Moingon man ang kaya mga members media panalitan kita. Sabi di oy wa pa ayo diri sa Davao. Balhin ta dito sa probinsya. Adto ta mag-cover sa Davao del Sur. Adto ta mag-cover di Oro. Adto ta mag-cover di Norte. Karon tutok yun ta. Pati mga national, no? Bitaw. Tutok din sa liman ka ng former president. Mudagan pagka-mayor. Pagbalik.